Gisugda na dinhi sa Lamitan City kaganina Nobyembre 24 ang tiluig nga selebrasyon sa Mindanao Week of Peace. Gisaulog sa Lamitan ug Isabela City karong buntag nga gisalmutan sa nagkadaiyang non-government organizations, Philippine National Police, Philippine Army, grupo sa mga kabatan-unan ug mga sektor nga nagkahiusa aron mapadayon ug mamintinar ang kahusay ug kalinaw sa isla sa Mindanao. Ang tema karong tuiga mao ang Harnessing Our Efforts Towards Solidarity and Service. Ang Mindanao Week of Peace 2022 sa ulogon gikan Nobyembre 24 hangtod sa Disyembre 5. Tumong sa selebrasyon ang panaghiusa sa katawhan sa Mindanao nga iduso ang tibuok nga kalinaw ug panaghiusa alang sa kalambuan sa katawhan. Given the recent incident in my area of operation, we have already signed the peace agreement with the MILF forces and the government forces here in Basilan. I think we have so many reasons to celebrate the Week of Peace here in Basilan, ma'am. Lahat naman ho tayo is lahat ng mga stakeholders, have to contribute in peace building in general. Gipakita sa mga partisipante nga ang kalinaw makabot kung ang tanan magkahiusa. Bisan unsa man ang tribo, pinulungan o pagtuo ug tanan naghandom nga maundang na ang kagubot o panag-away. Nang hinaot ang tanan nga kining usa ka semana nga selebrasyon magpahinumdum sa katawhan nga mahimo pa og dugang paningkamot sa pagtrabaho aron makabot ang pangandoy sa Mindanao nun alang ni ining henerasyon ug sa umaabot nga mga henerasyon nga magpuyo sa kalinaw ug panaghiusa bisan pa sa laing-laing kultura ug relihiyon. Ang aktibidad gilangkuban sa Kabalikat Civicom 824 Lamitan City Chapter nga nag-una sa gipahigayon nga motorcade caravan para ipakita sa katawhan nga nagkahiusa ug nagsinabtanay ang mga Lamitenyo ug dunay panaghiusa ang tibuok probinsya sa Basilan. Samtang sa Isabela City nagpahigayon og Walk for Peace kauban ang Isabela City LGU, Youth for Peace Organization, PNP, Militar, BFP, Bureau of Customs, NGOs ug uban pa. Grace Alcunaba, Newsline Philippines, Basilan Province. Stay safe!